Moingon pa hinoon ng mga anonsira nga magbautista na daw si board member Merlin Bilyo. Ingon si Ate Bing. Tinood na board. Kaysa to dibutar ni Merlin Bilyo diha nga kuan kay kapartido mang Gobernador Cagas di. Si Gobernador Cagas nagsulti nga butaran si Merlin Bilyo board member sa district. Isil butar da. Partido ni Gobernador Cagas na. Gibutaran ninyo na diha sa Distrito 2 nga gingon ni Ate Bing nga ni ambak kuno sa kang Bautista. Ha? Tinood ba na board? Tinood man na o dili, wa mo putay kuan na no labot. Iya man na. Kung unsa iyang kalipay, di pud ta mingog ato suportaan ang iyang kalipay, iya pud na. Pero isip pa mga butante, labi na sa mga hulmigas ni Cagas. Dapat na makabalo kung kinsa pa to'y ato o kinsa pa to'y di na. Diba? Kaya kung madayon ang 2022, mudagan pagbalik si board member Bilyo, sa tumoy sa bulpin na lang mag-igo. No, ato na po ng panahon. Ang kinsa atong pilion. Kumuhingon si Gobernador Dodo Cagas nga ayaw na kaya nibalhin naman na, di naman na ato kauban, dili na. Sultian na nato ato maparinting ayaw na kay dili na ato. Dito na daw na kang Bautista. Okay? Ay ngalani ni Mr. A. Ang mga board members, kisa man yung mga board members nila. Board member Merlin Bilyo. Mabuhay ka. Mabuhay ka! Board member John Tracy Cagas. Mabuhay ka, board member John Tracy Cagas. Mabuhay ka! Very competent leader niya si board member John Tracy Cagas. O si board member, puro si abogado Merlin Bilyo. Mga Cagas, kaya na siyempre Cagas, good na si board member John Tracy Cagas, Mr. A, no? Katawanan, Mr. A, no? O tsaka bation ni Mark Cagas Bitaw. o ni Dodo Cagas. Yes. Wa ba masakitis Governor Douglas Cagas? Yes, si Attorney Merlin Bilyo. Magbautista na. Magbautista na. Magbautista na. Mangutana ta ba? Kita may mga pagagnaong dinis Davao del Sur, no? Bing! Ay, kapuya, balik-balik ang pangalan, oy.